Pwede bang bahinon ang imong lawas, wa og tuo? Pwede kang pikason, dili? Kusga. Ah, mao na. Nganong dili man pwede? Kana bitang speaker na may usahay tangtangon nato, buwagon left and right. Ana, speaker sa radyo ba, mutingog ra man gyapon, or mga stereo. Yang ano ang lawas di man pwede buwagon? Kay unsay mahitabo sa lawas og buwagon, pikason? Kana mamatay. Mao na si Kristo iya gyang gitin-aw pag sulti nga ang babae ug lalaki nga gihiusas kaminyoon dili gyud pwedeng buwagon. Ngano man? Mamatay ang kaminyoon. Ug unsa may primary nga purpose nganong ang lalaki ug babae gihimo sa Ginoo? Para sa kinabuhi. Kinabuhi ang tumong. Nya kung buwago na silang duha, wa na'y kinabuhi. Mao na kanang divorce, makamatay nagkinabuhi. Kanang same-sex union, pulos babae, pulos lalaki, makamatay sa nagkinabuhi. Wa na may kinabuhi nga mong gawas diya. Either kinabuhi nga literal or kinabuhi nga figurative. Unsa man kinabuhi nga figurative? Kahiusa, kalinaw, kalambuan. Mao na matud pa sa studies, dugay na kay ni nakong nakatunan, bisag kamo nakatuon mo ani. Unsa gani imong batasan sa imong diha sa imong pamilya, mao ra sa nay imong batasan didto sa katilingban nga dako. Sakto, dili? Oy. Oh, bisag magpakaaron ingnon pa ka, magpakabuotan-buotan ka, igabot dito sa katilingban dako, sama dito sa imong eskwelahan, imong opisina, or diha sa imong mga organisasyon dinhi ba simbahan, sama aning lektor, sulob-sulob ka nang naang brunda, ari dire, or ari pas pagkapari, sulob-sulob aning sutana, pero dito sa pamilya nako, sa akong kaugalingong pamilya, salbahis kay kustanan nya dinhi mura kog santo tanawon, mugawas ginang pagkasalbahis nimo. Gilingay mong tupad. Ing na buutan ka sa inyong pamilya. Ing na kono, nabuutan ka. Oh, anha gina magsugod. Kung ikaw diha sa imong pamilya tapulan kay kastanan, inig trabaho nimo tapulan lang gyapon ka. Kung sa inyong pamilya yaw-yawan kay kastanan, inig abot dito sa imong dakong katilingban, yaw-yawan gyapon ka. Kung sa inyong pamilya di kay ka mo care sa imong kaubas pamilya, imo pa nang taguon ang mga pagkaon kay ikarigi kaon-kaon, bintahoso kay ka, bintahosa kay kastanan, igabot sa nimos katilingban, bintahosa sa kay kastanan, tikasan sa kayo ka. Kung sa inyong pamilya madinumtanon kay ka, imo ginang hinumduman ang sala sa imong kana na ang kaubas pamilya, gikan pa atong gagmay pa mo hangtod na lang nanagko mo, gikan atong primero ninyong kasal or uyab pa mo, imo ginang hinumduman ang sa imong bana or sa imong asawa, inig abot nimo sa dakong katilingban, puwerte gyapon ka madinumtanon. Tinuod dili? Mao na. Mao na karon ang kalibutan nailad sa yawa. Matud pa ni Kristo, dili naman na maoy inyong gisunod ang purpose sa Ginoo. Si Moises nitugot ninyo nga magbuwag mo tungod kay gahi mo ulo. O gisulti na ni Propeta Sirach diri sa atong unang pagbasa. Bisan siya mismo nagtambag nga pangitag higalang tinuod. Kanang maunongon nga higala. Nya ayaw salig sa kada tao. Ay gyud salig. Kinsa man ang maunongon nga higala, kana kunong mahadlokon sa Ginoo. No, tanawa ha? Mahadlokon sa Ginoo. Ang matod pas tubag nato sa Salmo, ang mahadlokon sa Ginoo kanunay moingon. Unsa to? Tubag nato Salmo? Ha? Basta ako nalimot man ko. Agaka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong mga sugo. So kanang mahadlokon des Ginoo, magsubay gina siya sa sugo sa Ginoo. Nya kay ang Ginoo nag-ingon man, ayaw gyud divorce. Ayaw bulaga ang gihiusa sa Dios. Nya kung ato nang sundon, mahimo kang maunongon nga higala. Unsa man ang pag-unong? Pasabot pa og muunong ka sa imong higala, di ka mubuwag niya. Muunong ka nang maong tao, di ka mubuwag niya. Masinati nimo ang mga kalisdanan, masinati nimo ang kasakit ug ang kalipay. Masinati nato ang tanang realities sa kinabuhi, kasakit, kalipay, kahamugaway, kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas. Oh, di ba? Mao na ang gipanaa dihas minyo. Gilingay mong tupad. Ing na muunong ka nako. Ing na kuno. Pangutan ba? Ing na muunong ka. Oy, matod pa diri sa unang pagbasa, mailhan ani mong maunongon o dili maunongon kay panahon sa kalisdanan mubuwag na siya nimo. Pinangga kay kaniya basta maayo pa ang inyong sitwasyon, naa pa siya makuha nimong kaayuhan, pero wa na gani, iya dayon kang biyaan. Nakita ni nato sa ato mga political leaders dinis atong nasod, unit team sila sa dihang nangandoy pa sila nga atong butaran. Unit team, hinumdom mo 2022? Uy, unit team, kusog kay ito sila, portigyong kusuga. Karon duha na, Team Marcos, Team Duterte. Mayunite pa ka na sila nga duha naman na sila ka teams? Mayunite pa dili? Mayunite, mayunite basta ang Team Marcos dili manaot sa Team Duterte ug ang Team Duterte di sad manaot sa Team Marcos. Unsa man ang dili mudaot? Kana bang di nimo awayon? Dili nimo daog-daogon? Dili nimo lisod-lisoron ang maong tao? Ang imo ra gyung sawayon ug ang imong i-highlight ang iya ra gyung mga buhat. Kung bati, sawaya, kung nindot, dayga. Ana, mao na'y maunongon. Pero di ti kaawayon, di ti ka isalikway. Pero bati kag binuhatan, sawayon ti ka. Kung nindot kag binuhatan, daygon ti ka. O kanang pagsiro karon sa budget sa PhilHealth, unsa man na? Daygon o sawayon? Sawayon na nato, nganong gisiro na nimong budget sa PhilHealth? Ah, karon naa pa to'y gitransfer nga kwarta nga kunuhay sobra sa PhilHealth nga 89 billion. Unya ang na-transfer 60. Nabuta na isyuhag TRO sa Supreme Court tong niadtong pila ka tuig na tong milabay, last year ba to? Wa madayon og transfer ang 29 billion. Karon naay kiha ana, nagi-file ang sa to mga kaigsuonan nato, gi-question nganong gi-transfer ang kadtong kwarta nga reserve fund sa PhilHealth. Nagahearing dito sa korte, perti nang sikata karon naa sa atong social media. Naghearing, nakabati mo sa hearing sa Supreme Court? Wa mo kabati? Pastilan wa sa gid mo ipag kuan. Pananaw mo sa social media na ana naa ang tibuok hearing, 3 hours man siguro na makita ninyo ang ilang panagtubag-tubag didto. Naa say gipangkutlo lang. Ug usa sa akong na kuha mao kini. Ningon sila, gibalhin ang pondo ngadto sa kuan kay sobra na gidto siya, kay ang PhilHealth naay reserve fund nga dili na gyud matandog, around mga 400 500 billion niadtong record nila sa 2021, year 2021, na ako no'y mga 400 ba to or 500 billion. Mao na gisulti sa taga didto nagdepensa sa PhilHealth. Unya kay ang Supreme Court diay, katong justice nga nag-imbestigar, iya man sang gi-research, naa man diay audit sa COA man tingali to nga nagpakita nga niadtong tuig 2021, ang total liability sa PhilHealth, mga bayronon og uban pa, mga utang og mga responsibility, basta liability, niabot og 1.1 trillion. Unya ang ilang total asset 300 billion, so naa sila'y deficit nga mga 800 billion. Isahain man ang reserve ani, kay naa pay reserve, sama ng time deposit, mo reflect unta na sa asset. Unya asset minus liability equals deficit man. Mao man na tingali sa accounting, mao ba na? Mao man na nakatunan ako sa una. Hoy. Sa ato bang vernacular ba, imong kwarta minusan sa imong utang, mao na imong kuwang, deficit ang tawag. Unya, 1.1 trillion man ang liability, 300 billion raman ang asset. Di na 800 billion nga kuwang. Nganong giingon man nga naay 500 billion nga reserve fund, hain man na? Where is the money? Mao nang ipangutana didto. Nganong nahitabo man eh? Nga mura ta gilipat-lipat kay naay na naglingkod sa atong gobyerno nga naanad na sila sa ilang pamilya nga mamintaha sila. Ang ilang pamilya mga bintahoso, bintahosa, mao na ilang nakatunan. Nitubo siya nga bintahoso or bintahosa, maniguro lang siyang kaugalingon niya, maglipat-lipat siya aron di masakpan. Naanad na didto sa pamilya. Og ato yung i-trace, bisan sa iyang pag-eskwela, mag-cheating na na panahos exam para dako og score aron siya gilabaw, mangupya na, cheating. Linga imong tupad ing na pag-eskwela nimo wa ka kapangupya, ing na kuno, ing na ba? Oh, mga bintahoso, para lang mo pasar, para lang ma-honor niya. Ang ginikanan sa dana usahay kuntis-kuntis o kinsay mabalediktoryan, mohatag sa na og suborno ngadto sa mga maestra o sa principal, "Ma'am, ibalediktoryan lang akong anak. Oh, di ay manok ko ana, di ay mangga, pila ka kilo ana." Subornohan ba? Mao na karon naanad sag suborno niya. Karon kining pag zero budget sa PhilHealth, mao gyapoy rason nganong gisero man ninyo nga naa may deficit, naa pa may mga bayronon, nganong gisero man? Oh, na lain na sa nang kaso na sad nganong gisero ang PhilHealth. Mao na kini bunga ni sa atong mga leaders nga nitubo sa pamilya nga dili mahadlokon sa Ginoo. Ang mahadlokon sa Ginoo nga mga leaders, kanang dili mo engage og corruption. Kanang mga leaders nga andam mo antos sa pinubre nga kinabuhi apan grabing mo serbisyo sa katilingban. Bisag barangay konsihal, bisag barangay tanod, bisan ganig presidente sa kapilya, basta kamaong mo unong, kamaong mo antos alang sa kaayuhan sa iyang mga kauban, kana mahadlokon nas Ginoo. Naa ba taroy mapili ana? Kinsa man sa Team Marcos ug Team Duterte nga maunongon sa atong majorities mga Pilipinos, labi na gyud mga kabos? Kinsa man ka nila ani, maunay atong pilion. Kanang atong nakita nga murag wa gyud pagpakabana, siging pamakak, siging pamakak, siging kuha ng kwarta, kuha ng kwarta. Na naa gani roy nag-analyze akong nakitaan, ngilngig kay nis tanan. Ang una niyang gisulti, ang politika sa atong nasod gihimo ng negosyo. Business. Highest bidder. Ang akong butaran, ang akong sundon, ang akong tagaan sa akong loyalty kadtong dakog ihatag nako. Tinuod na dili? Kamo nalay observe ana. Nya iyang gi-mention kining impeachment mao nay usas dako kayong business sa mga senador o sa mga congressmen. Ah, tanawa lang na social media. Naku sus, grabehain siya. Oh, dako kay na nga business. Dili man na siya base sa ebidensya. Di na base sa ilang argumento. Kanang ilang argue-argue diha, kanang mga ebidensya nga ilang ipresentar, ah, dito ganis Congress, gi-impeach ang Vice President, wa man gani ebidensya gi presentar, wa man gani hearing, wa man gani argument nga kanang ga husay sila, ga tubag-tubag sila, wa man gani gidritso man gani pirma, niabot og hapon, pirma naman pagkahap. Unsa na niabot pagkabuntag, pagkahapon approve naman, 215 pa gyud ang nipirma sa ato pa. It's saman personal agenda, personal agenda, business, either business nga naay kwarta nga na-involve or business nga relasyon ang na-involve. Ana ra man na, pero kasagaran gyud kwarta, ug naay ni leak ana karon nga purting dakuas kwarta nga nasaad or nahatag sa atong nasod, sa panudlanan sa atong nasod ngadto ni adtong pag-impeach sa Vice President nga paspas kayo. Mao na iampo nato nga dili unta madayon ning divorce dinhi sa atong Pilipinas, kay naa na ra ba ni sa Senado, approve na sad ni sa Kongreso. Nya mura man ganig nakapasar naman tingali to sa second hearing sa Senado. Mo may akong nadunggan nga huhungihong kanindot untag dili gyud ma-approve ang divorce dinhi sa atong Pilipinas. Bahala nag ang tibuok kunong kalibutan na anay divorce ang tanang nasod. Kita na lang ang way divorce bill. Kanindot untag di ma-approve. Kana bang mapakita gid nato nga kita mga Katoliko mahadlokon sa Ginoo. Kay mubunga sad unta ni sa atong pagka hiusa ba nga dili ta magbuwag mga Filipinos. Naa bitay nangutana nako, "Father, nganong ni pasar mas Congress ang divorce bill nga majority sa naas Congress Katoliko man na? Nganong namirma man sila?" Ako dayong giingon, daghan kaing Katoliko lasngan pero wa nas buhat. Katoliko sa ngan pero dili mahadlokon sa Ginoo. Munang dili sad sila maunongon ug nakita nas kinabuhi sa atong mga politicians. Hasta sad sa namo diri sa simbahan, daghan sa namong mga pari nga dili maunongon sa mga parishioners. Sige ramig kolekta, first collection, second collection, baligya pagid aning slot. Igo ning gawali. Pero dili maunongon. Ug unsa may timaan sa pari nga maunongon or sa obispo nga maunongon, makita na sa community nga iyang gidala. Mulambo gid na ang community, ang katilingban nga iyang gidala. Kung ang pari maunongon sa parishioner, mulambo ang parokya. Kung ang pari maniguro la siyang kaugalingon, magkaut-ut ginang parokya. Kung ang bishop maunongon sa iyang diocese, mulambo gina ang archdiocese or diocese. Pero dili gani maunongon, mag-anam ginag kaut-ut ang maong diocese. Mao sad na ang simbahan. Kung ang kaming mga leader sa simbahan maunongon natong mga niya sa simbahan, Mag-anam og lambo ang atong simbahan. Pero dili na gani may maunongon, maniguro na sa among kaugalingon, mag-anam og kaut-ot, masira ang mga parokya, masira ang mga monasteryo, wa na'y bokasyon sa pagkapari o pagkamadre, mag-anam og kaut-ot. Ngano man, kay dili na maunongon. Mao na, agaka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong mga sugo. Kay mao na'y sekreto sa kalambuan, sa kinabuhi o kabalaan.